Pakiriyo be, sa di pa itong padasog tub-tub ini mga pangutana. Ato sa isat out ni si Jubil Karael diha sa Saudi Arabia. Shout out diha kay Jubil Karael diha sa Saudi Arabia. Salamat soy sa imuhang suportangan ha. Ug shout out po diha sa kuang igso diha sa Kandasig si Junrel Ibarra. Ako malikon shout out diha kay Junrel Ibarra. Karon atong basahon ning pangutana ni Melchor Dumagit Damarillos diha sa Tagum City. Shout out diha kay Melchor Dumagit Damarillos. Atong basahon ng isang pangutana be. Suy maadjong buntag. Shout out ko sa taga Tagum Davao del Norte. Uy, sa tanan nga mga taga Tagum City diha, Davao del Norte, shout out sa inyo tanan diha. Pangutana ko soy kanang muli unta ko diha sa Jutang Natauhan, San Isidro, ahong lugar diha sa Bohol. Pwede ba soy magpaguyod lang unta ko sa barko kay wa ko'y pamilite pauli diha. Dili kaha masuko ang kapitan sa barko? Pamatay ba? Soy paminaw kay ako katubagon na imong pangutana. Soy kay nakadesisyon naman jud kaha ka nga magpagusod. Buhui daan na imong ilong, kung dunay kahuktan tong pisi sa barko inigujod nimo. Kunja, para di masuko ang kapitan, ako kang pahibaon nga doon ni si Jay protocol. Adyaw largo sa kapitan sa barko. Agi sa kag purok chairman sa barko, ang purok chairman mo istorya sa mga kagawad sa barko, ay ha sa kapitan. Og dihang dapita, ang imong kagustuhan nga magpagujod, ilang hatagan o katumanan. 나달라 너무 졸라 기지는 알았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어